Mingawa, pre, oy. Kung sa may mayong buhaton, pre. Sata! Naday kay kwarta. Wala gi. Nag-awa na. Ay ko si kay mata ha. Ano man di ay palag ka? Relax lang mo di ha. Tropa rata dire. Ayay pre, naidayo oh. Pangwartahan tani. Lamiag chika pre, oy. Bo, sure, nakaayatod ko nimo? Ito lagi tika. Buing na pala mo tudlain si mo. Buang naman ka, oy. Isa man doy laing motod sa kuha nga, ikaw raman ako ah. May manang maniguro ta kay karong panahon na, daghan na kay mga ilugay ba. Di man good bo. Dagan na baya kayo, bugoy diri ah, basin at ngan ka. Ay sus nga nung mahadlok mo sila, nga wa mo koy daotan gibuhat sila ha. Mao gani nay problema no. Kay bisan pag wala kay daotan gibuhat sa ila ha, tripan gihapon kanila. Ug inana ilang tirada, makit-an gyud nila ug unsa ko kaisog ba. Bahala ka ha. Sure naman ka ka. Sure na lagi. Ay sa. Mo ni pasabot nimo sa kuha nga mga tangay diri ah. Oh, mao na sila. Hasta mga maldito ha. Ginoo ko. Asa man di anang gagmaya? Asa man ilang tirada? Trippings ginagmay? Sos ko nimo bo. Gagmay ra na sila pero yayay kay na. Yayay tan-aw na to yayay babi. Relax lang sa kadriya kay istoryahon ako sila. Bisig mapiksan kag dugo ba. I shall return. Oy, nganon di man damo paagi. Distingig agi din dapita. Buto juga. Ala, mayo untag di na sa hilabtan oy. Yati kay iso kani mga gagmaya ni oh. Ngano day inyo ning yuta dire? Dili na mo ah. Kumakay ka rin ah. Mata jud kwarta. Uy, kamaayo ba na? Unsa laba pa man sa tulpi ni? Pasensya na ka, boss. Mao jud ay patakaran dire. Di ka mo bayan. Kagubot yun ta dire. Yati isog jud kay ni mga tibaghakan eh. Okay ra ka? Bantay ha? Kanang boss, sig pwede tani may istoryahan eh. Kanang di ko gusto maulawan ko sa kong chika ba. Nagaan ta mo kwarta pag atik mo galok sa kuha ha. Sa biyo na, matag ram day ka. Naaraman dayo na. Alog man day ka. Sus, ugwa pa lang kay kauban buanga kayo, ugbok giti ka. Ani ha? Pag mangisog ko dagan mo ha. Sabot mo? Matik nga. Sige, ready mo diya. Nya, mga gahi mo. Dili boss. Kita ka to? Nahadok na kita sa iya nga maisog man kay na sila. Alok no. Yung sa man to nimo? Lagi gamitan na ako kay isog. First time na ko bo. Nananagan sila. Ako nagudita ra kay haton nanti kasi inyo ha. Pre, kung sao man nato ng 1,000 pre. Ay, sata. Inom lang yun ang imong gihuna-huna ba? Taysa pre. Kung sa day problema na pre. Kalasgaw. Murag piki man ni pre. Pagtarong diha ba? Piki lagi oh. Lah, impas. Naisahan yun tatong taguro ba? Bilang napatay adas ko ah.